Wala kaipsot sa kapulisan ang usa ka alias Jewel, 43 anyos, human kini daling napusasan sa gipaygayong drug buy-bust operation pasado alas 5:18 sa hapon, Disyembre 1, 2025 didto sa Lantapan, Bukidnon. Positibong napalitan og drugang shabu sa nagtakubang pulis nga nagpailang pusher buyer ang suspitsado nga nagkantidad og 500 pesos. Nasakmit usab sa iyang posisyon ang upat ka sachet sa gituang shabu nga motimbang sa 4.43 gramos nga adunay standard drug price nga 30,124 pesos. Pasakaan sa kasong paglabas sa Sections 5 o 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang maong dinakpan kinsa temporaryong gibalog sa lock-up cell sa Lantapan Municipal Police Station. Mga katropa, nagkahanap na ang pananaw tungod sa sige ug tutok sa mga gadgets. Katropa, para sa tinaw nga pananaw, tumar og Vision X Plus Softgel Capsule kay aduna kini lutein, zeaxanthin ug beta-carotene nga makatabang mupatinaw sa pananaw alang sa nakaiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilotabios, XFM News.